Ano lang? Hindi na yung tingog ba kay musubuslingan. Lang water. Subo lang ko lang ba? Akin, tumutumod ka, kaya na anong ulo sa building. Subo lang ko ba? Ang ulo building na, dapat ang ulo. Kaon na ba? Kaon na. Kaon na! Masih gagara, masih terjadi. Tambalan mo ka. Kaon na ba kayo? Kaon na ba? No. Kuya pa kay init kayo lang. Init kaayo. Oh. Kanang More pa lang. Lang, more pa. Lang, more. Hindi ko kayo lang. na, kaon na! No, init. Dala ko na, init. Dalit na kaya, di na. Na! Wait. Wait lang. Di man na pagmahal lang.